Sa katapusang balita, ipag nagpasundayag sa kultura ug mga sugilanon sa Mindanao sa adlaw sa Iligan. Para sa ubang detalye ug impormasyon, niara si Cristel Marian Tapuyaw sa Philippine Information Agency, Lanao del Norte. Radyo Pilipinas Report. Cristel, Gipasundayag sa Integrated Performing Arts Guild kung ipag ang Tales from Mindanao ni adtong Hunyo 18 sa Iligan City Public Plaza isip kabahin sa pagsaulog sa ika-76 nga adlaw sa Iligan. Gipakita sa pasundayag ang pito ka istorya gikan sa nagkalaing-laing komunidad sa Mindanao, pinaagi sa sayaw, musika ug teatro aron ipaila ang kultura, tradisyon ug kasaysayan sa rehiyon. Mato di ipag founder ug artistic director Steven Patrick Fernandez, ang mga produksyon nagpakita sa mga mithi, pagtuo o kasinatian sa mga komunidad sa Mindanao nga mapreserbar pinaagi sa performing arts ug mapasa sa umaabot nga mga henerasyon. Samtang giingon ni 76 adlaw sa Iligan Chairperson ug City Mayor's Office Chief of Staff Jules Vernie A. Padilla nga padayon nga gisuportahan sa lokal nga panggamhanan ang mga inisyatiba sa arts ug culture. Ilabi na ang ipag gadakong kabahin sa paglambo sa creative industry sa syudad. Gipahibalo usab sa ipag nga nag-andam kini sa pagtanyag sa Basic Performing Arts course nga giakreditar sa Technical Education and Skills Development Authority aron mas mapalambo ang kahibalo ug ang kahana sa mga gustong sulod sa creative industry. Alang sa Integrated State Media, Cristel Marian B. Tapuyaw gikan sa Philippine Information Agency, Iligan City ug Lanao del Norte.